kining suguon ta kasagaran gyud di kita kauyon mo na og magsige nagsinuguay diha sa panimalay or bisan gani dinhi sa simbahan or diha sa opisina, magsige na ganig sinuguay, magkagubot gina madugay og sa madali. Kamo sa inyong balay wa mo magsinuguay? Ha? Wa mo magsinuguay dito sa inyo. Tanawa og nagsige mo sinuguay, gubot gina. Naagyoy magyaw-yaw, naagyoy makasab-an, naagyoy malatusan usahay. Basta magsigig sinuguay. Bisan sa atong katilingban, magsigig sinuguay, madugay, magpinatyanay. Suguay mong silingan nga palimpyuhan ang iyang kanal, nga dili moabot sa inyo ang iyang kanal. Di ba? Sige mo ginawayaway, suguan ang imong isikataw nga balhina ng iyang sakyanan kay giparking dias agianan dias karsada, mapatyan gyud ka madugay. Aghan kayo ng nanay. Nakaroon si Kristo nihatag siya sugo ug maura ni sugo nga dili makagubot, mao ni sugua nga makahatag og tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, tinuod nga kalambuan. Maura ni sugo nga makasulbad sa tanang problema nga atong giatubang sa kalibutan. Mao ni nga gitawag ni niyag the greatest commandments. Niya pila man kabuk sugo iyang gihatag. Sayon kay tumanon kay duha ra ka buok. Dinhi des kalibutan duha ra gyud ka sugo ang angay natong tumanon. The rest pakapi na lang na. O kung doon na pag-isugo aning kalibutan nga musupak aning duha, kana magkagubot gyud ta. So di lisod memorization. Bisan pagani ka ng 5 anyos makamemorize na ani, bisan gani ka ng 3 anyos nga bata makamemorize ani kay duha ra gud ka buok. Ako sa una gipamemorize ko anang multiplication table diri sa Luyos notebook. Kay pertim na kong buguas mathematics niya kay mag-i-announce man nga inig kaugma mag-exam tag multiplication grade 5 ko ato. Perti na kong memorize ana tudluan sa ko sa kong maguwa nga laki nga otros ang bugo. Siya kana naa dias luyo anang notebook na di multiplication. Sige sa kong memorize dito perti masandaghan ang kombinasyon diha. So na ganang 1 times 1 hangtod yun sa 9 times 10. Kuha na kapoy na memorization. Pero naka-answer yun ko. Exami 1 to 100. Kakuha ko 20. So may na lang. Kaya katong primero 1 to 100. Addition 0 man ko. 0 ko. Addition 1 to 100. Grade 5 na kuha na ha. Ting bright ng inyong pare. Sige na lang, ito na lang tong kalimtan kay total 20 raman sa kuha na kuantong. Pero kining sugua usa duha ra ni kabuok. Unsa man higugmaa ang Dios labaw sa tanan, nya higugmaa ang imong isikataw samas imong kaugalingon. Ikaw no, ready? Tanaw na to, mamemorize ba ninyo? Ready? Go! Pwede na mo mga matay. Sinan nga na, kamemorize ka ng suguap. Matod pa ni Kristo, dili nakahalayo sa ging harias langit. Iyang giingnan ring lawyer, may lawyer din ni dool niya. Ngutan na kay kaning mga kuan god, kaning mga lawyers, ang ila anak balaod gyud nya kanang balaod sugo na. Mo nang mo gina ilang tunan hangtod nga nangutana gid siya nga unsa man kina tas-an na sugo or balaod. So balaod sa gugma. Ang root kani ang common ground is love. Nya kanang duha ka sugo the application of love. So in short, usa ra gid ay kasugo, love.
paghigugmaay or gugma. Kinsa man nato dinhi ang dili ka maong muhigugma taas ang kamot. No, pulos ta ka mao pare, madre, ka maong muhigugma. Masakiton, dili masakiton, maiglawas, ka maong muhigugma. Bata, tiguang, ka maong muhigugma. Pobre, dato, ka maong muhigugma. Professional, way grado, ka maong muhigugma. Guwapo, guwapa, ka maong muhigugma. Batignaw, ka mao sang muhigugma. Di ba? Kristiyano, dili Kristiyano, ka maong muhigugma. Hastang mga tulisan, mga kriminal, kamaong muhigugma. So kitang tanan kamao kitang muhigugma. So nana, establish na ang atong common ground. Anhi mo matter sa application. Unsaon paggamit ang gugma. Nakaron unsaon man paggamit ang gugma. Matod pa ni Kristo, unahag yung higugma ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, kusog o kalag. Ano na? Ilingi ay mong tupad. Inakinsay imong gihigugma ang Ginoo o imong anak. Sige. Pangata na. Kay usahay ra ba kasab-an na to ang Ginoo tungod lang kay nasakit ang anak or nasakit ang ginikanan. Nya gisigihan ni mog sugo ang Ginoo nga ayohon siya wa gyud maayo, napun-an na hinuoglaing masakiton, masuko ra batana. Wa na gihigugma na nato ang anak kay labaw nas Ginoo. Nayo ba nasuko sa Ginoo kay imbis nga stage 2 cancer siya na hinoon, na stage 3 na hinoon. Puwerte niyang paningkamot na gani uban, sige kong palit og slat ni mo pader, nahurot na hinumi ka cancer. Hasta kuno iyang mga igsoon na nga cancer na, pero sige silang palit og slat. Yang saom na ni mo ron, way ayo ning Ginoo, pero believe kay ko nila. Kini silang nag-text nako nga nangahurot kuno sila ka cancer niya. Sige na lang kuno sila magsugat-sugat ko kuno sila sa ospital. Mga managsuon, pero sige yung palit silang slat. Ano? Ang saman mo diya, naamoy cancer. Pamalit na mo daag slat, ay mo paghuwat nga makanser mo. Ay basig di na mo maulian. Pero believe kay ko nila, ano ang ilang disposisyon na mga matay ra kita. Nindot na nga magpadong tas kamatayon kung itugot sa Ginoo nga ingon aning paagiha, nagsigi kuno sila higugmas Ginoo og sa simbahan. Nindot no? Kaingon ko labaw pa mos pari og madre. Kaya usahay ang pari og madre maratol magnanay kanser. Maratol pero sila sige lang yapog palit og slat. Nasa sigig pangutanan ako, pader, i-explain ragon ng imong slat. Pamina ko gikuyawan sa ni siya o makanser sa niya siya. Nako kanang slat, mao nay minimum donation nga among gipangayo para sa among projects. Parihaan ng SBF dag nga slat, tag 500. Mao na siya minimum donation nga atong gipangayo para makumpleto ang atong 38 million na project nga mao ang kumbinto ug ang uban dinhing pakapin nga structures. 500 ra, pero sa sige nimong palitan ng 500, tag 3 ka slots, tag 5 ka slots, makumpleto ang dako nga target nga 38 million project na kumbinto, anang bayad na to dias yuta o kanang uban diyang development sa atubangan. Mga bungkag na ganang atong atubangan kaya gitrabaho. Gabuntagay ra ba yung tao ng ato diyang mga workers. Wa pa to'y mga tog, buto baka to nila suyupi, pero kuan man, kanang wa man sila mga tog. Gisuyupan nila og kape, og pan, atong tagaan. Nga naman, tungod dis atong paningkamot nga ma-improve ang simbahan. Nga nasa tayo usa ka slat,
ang God's protection, healing, and joy para sa atong pista o kaning atong Holy Week. Kuan sa na siya. Pila to naka-slots? 45,000 ka slots, tag 100 per slot aron makuha sa nato ang 4.5 million na expected nga atong magasto. Unsa may makuha nimo ana? Why item ang makuha nato? Grasya. Ang grasya sa unang slot nga tag 500 mao ang daily abundant graces. Ang kaning tag 100 nga slot ang imong makuha God's protection, healing, and joy. Pulos ni dili mabayran og kwarta. Mo nang grasya ang tawag ani, di mabayrag kwarta. Nya asa man na mutubod ang grasya sa atong paghigugmas Ginoo. So mo nay una ha, Ginoo gyud higugma. Ikaduha nga application gitawag ni siya number 2 kay di ni siya pwedeng himuon kunwa ang number 1. Ang sa may ikaduhang sugo be nga paggamit sa gugma. Higugmaa ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Wa siya moingon higugma imong kaugalingon, nya mo sa nay gamitas paghigugma sa imong isig ka tawo. Ang isig ka tawo higugmaon sama nga siya atong kaugalingon. Sige, murag natog naman na imong tupad pukawa. Ing na siya ako na kang kaugalingon. Sige. Ikaw na ang akong kaugalingon. You are myself. Nindota no? Kanang silingan nimo imong ingnon ako kang kaugalingon. Nya moingon sa siya same to you. Nya sa may imong buhaton kun ang imong silingan imong kaugalingon imong labayan og hugaw. Gusto kang imong kaugalingon imong labayan og hugaw? Di oy manglimpyo magani ka porti magani mo makapanglimpyo. Bisa gamay lang gani dinhing murag mumho imong mga nga naon. Mao sa na imong silingan imo sa siyang limpyuhan. Nya ang imong silingan unsa man imong libakon. Di ka ganahan imong kaugalingon libakon. Ngano mang libak man ka sa silingan? Di ba? Why gyud libak ka? Niya kun ang imong silingan siksi kayo, niya ang imong banag sigig tan-aw didto. Unsa may imong buhaton? Kasukan nimo. Ha? Ang imong bana ba sigig totok didto niya siksi kay tanan. Unsa man ka masuko ka sa imong silingan? Imong isipon nga mao toy imong kaugalingon. So mura ra sag ika mo'y gitutukan sa imong bana. Anya kay dito naman ni puyo ang imong bana tipon sa imong silingan. Masilos ka. Unsaon nimo pagkasilos nga mura ra man sag ika mo'y iyang tipunan kay mao man toy imong kaugalingon. Di ba? Ika mabuang mo sa taan. Mura man sa tag mabuang ana pero mao biyan ay tinod ang pasabot ayaw tog kasuk-e. Kaluy-e. Kung nakasa ang imong bana o ang imong silingan o ang imong asawa o ang imong silingan nakasa pinaagi anang kalaway o kanang kaulag, adultery, infidelity, ayaw kasok kaluy muna diri sa atong unang pagbasa nagpakiluoy ang mga Israelita. Kaluoy ang ilang gipangayo sa Ginoo. Ang ato sang ipanghatag kaluoy dili kasuko kay maliwat tas demonyo. Kanindot unta kun mangayog kaluoy ang Ukraine ngadto sa Russia. Nya ang Russia sad maluoy sa Ukraine and vice versa. Pwede sa mangayog kaluoy ang taga-Russia ngadto sa Ukraine. Kaysa tinud-anay ang kinabag-ang katawhan karon sa Russia ug sa Ukraine ug sa tibuok kalibutan nangayo nagkaluoy ni President Putin ug ni Zelensky
please hununga na in taon ang inyong gubat, purti na namo diring paita sa among kinabuhi. Ilisi in taon og gugma ang inyong pagsigig, pinatyanay diha. Nangayo nagkaluoy ang kalibutan karon sa mga leaders sa Amerika, sa Russia, sa Ukraine, Germany, France, kanang nagsuportahay ron diha. China, unsa pa diha ang mga lugar nga mao'y nagsuporta aning gubat karong nagpadayon. Nangayo nagkaluoy ang kalibutan, bisan kamo diha, bisan ako, hununga na in taon ning inyong pagsigi og away. Kay dako nakaig-damage, nangasira na ang gagmayng kompanya, nawad-a nag mga pagkaon ang lamisa sa mga nagsalig in taon ni ining mga kompaniyaha. Nangasira na, labi na gyud ang mga export companies dinis ato. Shiki na kaayo ang ilang kinabuhi, kay asa pa man kamo export nga wa na may mudawat, kay naggubat man. Kaluoy sa kalibutan. Kay ang kaugalingon mo igihigugma, dili ang silingan. Mo na nagpakiluoy na taron, kaluoy ang atong ihatag sa alkansi ko pader og maluoy ko, di gyud ka maalkansi. Kay matud pas Ginoo, himuon nako ang inyong kinabuhi nga mosidlak, mapuno na mo sa kalinaw, wa nay panag-away, mubanos na ang kalipay ug ang kahimsog sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo ray makahatag ana, dili matud pa niya diri, dili na ta magsalig ni ining mga binuhat sa tao kanang idolatry nga mo'y makaluwas nato. Dili ang Assyria, dili ang sa to, dili ang mga kabayo. Karon di sa tamingon nga mga tangke digira, ang mga missiles, ang mga sanina nuclear weapons, ang mga fighting jets, mga fighting planes o mga fighting sanay nga ng barko, ships, mga ligon kay natanawon pero di gid na makaluwas nato. Dili ang Armalite nga irakrak sa imong kontra nga mo'y makaluwas nimo, na nga priso na hinuon ug gani na nga matay pang-uban. Gugma, kaluoy niya gigugma ang Ginoo, kay mo'y naghatag aning tanan. Mura naman hinuntag mga iro nga gilawgan, nagbugno naman hinuon, nangagisi na nung dunggan, nangasamad ng mga simod, imbis unta to makakaon, gabugno naman noos pagkaon. Gihatagan na tas Ginoo og kinabuhi, gitagaan ta ning kalibutan na nag-away naman hinuon ta, nagpatay naman hinuon ta nga di man unta ni ato. O na nga nangahimutang mga bugo. Di ra ba to'y naingon ako, ikaw pa din ba, hingan kag bugo, utro ra ba sa kang bugo na ko bitaw. Pero arang-arang na lang ng bugo nga nakailag Ginoo kay mahimong wise. Arang-arang na lang ng bugo nga nahigugma sa iyang isig kabugo kay mahimo na siyang wise or bright. Kay kanang bright nga nagsigig dumot sa iyang isig ka bright, magpinatyanay na mahimo na silang bugo. Lingay mong tupad. Yung naon sa man ka, wise? Wise ka? Pangutan na. No, na. Muna nga, ingon des Kristo, maalamon ang imong tubag. Kay ni affirman, ni kuan ba, di support ang lawyer, tinuod gina Lord, tinuod na Lord. Labaw pa na kanang paghigugma sa Ginoo sa atong isig katao, sama sa atong kaugalingon, labaw pa na sa paghalad dito sa simbahan, labaw na sa tanan nga atong ihalad sa Ginoo. Ingon din Ginoo, you have a wise answer. Maalamon ka. So kana din nahigugma, bright na. Kanang di ka mong mahigugma, bugo na. Na ako sa una, sige lang kong kahagbong, pero kay nahigugma man ko sa pag-eskwela, ani padayon kong eskwela bahalag bugo. Sa may hitabo, sige na kong ka-honor pag high school o college. Dito ta. Antod karon honor gyapon. Nya, unsa mo na? Ako din na. Dili oy gamitono na para sa uban. Na hinaut unta kamong namalit og slots, padayon mo sa inyong gugma sa pagpanghatag. Bahala nag-unsay sitwasyon sa atong kinabuhi. Kay way sitwasyon sa kinabuhi,
nga mubabag nato sa paghigugma sa atong isig katao. Way makababag ana. Way rason nga makaingon kan di ko kahatag sa kong isig katao tungod kay naa ako'y daghang panginahanglan. Sa una, gaatiman kog amahan nga paralyzed, maguwang nga paralyzed, pamilya nga perting pobriha. Nya gamay kay kog income, tabang pa sa akong mga silingan, tabang pa sa simbahan, hatag lang yapon. Hinoon maglakaw gyud ko nga usahay wa nay plite. Wa na say bugas. Nya wa ko kapalit anang refrigerator, TV, kanang lamisa, kanang mga lingkuranan, bisag kana na lang plastic, galisod kog palit ana. Way doorknob ang among pultahan. Ang bintana, way jealousy, butangan lagsako. Mora na akong kahimtang, isip tao. Pero daghan kog natabangan. Karon wa naman jud hinuon ko'y balay. Ako ba, personal, wa na ko'y balay. Way asawa. Way balay. Kana sang sakyanan akong gisakyan. Sa parokya man na, sa simbahan man na, di man na ako. Usahay ka na, sa driver man na. Wa na ginoon. Nya, ang sa may nahitabo, perti na ginong daghana sa natabangan. Daghan ang nakabalay, nakayuta, daghan ang natukod. Tungod kay wa ko magtukod para sa akong kaugalingon. Muna kini inyong pamalit nga slots, adto ginipadong sa katawhan sa Dios nga nanginahanglan. Nindog ta.